Kasing sa among esmati pagayo. Ang kasing-kasing sa among eskwelahan sa niten ichidyu sama sa tubig. Ang tubig walay kaugalingong porma, apan kini mosulod sa bisan unsang sudlanan. Mahimo kini nga malinawon sa masasalamin o mabangis sa masadagat nga naguot sa unos. Sa imong lihok, himoa nga ang imong espiritu sama sa tubig. Klaro, walay kasamok, nagtanaw sa kamatuoran. Sa imong pagigo, himoa kini nga kalit ug dili malikayan sa masaulan nga mihapak gikan sa ngit-ngit nga panganod. Ang tubig dili mangaway aron mo dagayday. Makakita kini sa dalan bisan sa pinakabagong bato, nag-ukit sa kabukiran nga walay kasuko, walay pagdali, apan puno sa kasiguruhan. Pagkupot sa kinaiya sa tubig, maawang pagbaton sa walay porma, maawang pagkaandam sa bisan unsang sitwasyon, ang pag-agos uban sa ritmo sa panag at bangay. Mao kini ang kasing-kasing sa akong eskwelahan, nga mahimong walay hulma apan ligon, nga mahimong malumo apan dili mapugngan. Pamati ug sabta kini. Dili gyud mahimo nga isulat ko ang tibuok kahulugan sa akong kaalam sama sa akong pagsabot niini sa kasing-kasing. Ang kamatuoran nga tinuod dili kini mahugot sa mga pulong. Bisan pa man, bisan og ang mga pulong dili makapahayag sa tanang butang, ang espiritu sa prinsipyo makita gihapon. Busa, ang matag pulong nga makita nimo dinhi, ang matag guhit sa tinta, paghunahuna kini pag-ayo. Kay kun imong tan-awon lamang kini sa lapad nga mga linya, kon dili ka mosulod sa kahiladman, daghang butang ang imong masayop. Ang tinuod nga pagsabot, sama sa usa ka espada na gisayaw sa hangin, makaplagan lamang kung imong ipuyo kini, dili lang basahon. Sa akong mga sinulat, makita nimo nga ang pipila ka mga prinsipyo, gisaysay ko nga daw duelo lamang tali sa duha ka tawo. Apan kinahanglan nimong tanawon kini sa mas lawom, mas lapad nga pananaw. Ang tinuod na katarungan sa kagawasan sa pakigubat, wala lamang sa pagatubang sa usa ka kaaway sa usa ka daplin nga dalan. Kinahanglan nimo kining tanawon sa masadula sa duha ka kasundaluhan, duha ka kusog nga nagbangga, duha ka balod nga nag-away sa lawod. Sa pagtanaw nimo sa dakon nga sukat, masabtan nimo nga ang prinsipyo sa usa ka tawo maura gihapon ang prinsipyo sa daghang mga espada nga naglupad. Ang lihok sa usa ka kamot maura gihapon ang lihok sa tibuok kusog. Ang tawon nga makasabot sa gamay, makasabot sa dako. Ang tawon nga makasabot sa usa, makasabot sa daghan. Mao kini ang mata sa usa ka tinuod nga mandirigma. Kini nga dalan sa kinabuhi ang usa ka gamay nga sayop nga lakang. Ang usa ka pagtili nga dili husto sa dalan makadala kanimo sa kangitngit. Kon ang imong pananaw mausab bisan gamay, kon malikoy ka bisan usa ka daplin sa dalan, mahulog ka sa mga kahimtang nga dawtan, sama sa usa ka sundang nga nawad anog tahas, o usa ka panabang nga wala nay tumong. Ang dalan sa mandirigma tulid ug malinaw. Apan ang kasing-kasing nga walay pagbantay, dali ra mailad sa kabaga sa kalibutan. Busa bantayi ang imong hunahuna, ang imong tanang lihok ug tinuyo, kay ang usa ka tikang nga palayo makadala sa paglaglag sa imong espiritu. Ang tinuod nga dalan, mao lamang ang way nga walay liko, ang dalan nga gihuptan sa klaro nga pananaw ug dili matayog nga kusog. Siya sa pakigubat dili lamang mahuman sa pagbasa niini nga mga sulat. Kon imong dawaton kini nga personal nga pagpanabot, ayaw hunahuna nga ikaw nagbasa lang o nagatungha lang. Ayaw usab pagtukod ug hulagway nga pulos pagtandi, kay ang tinuod nga katarungan dili makita sa hulagway sa uban. Kining mga prinsipyo, dawata sila ingon nga gikan sa imong kaugalingong hunahuna, nga murag na diskobrehan nimo mismo gikan sa imong kalagog sa imong kusog. Pag-uban kanila sa tanang oras, pagpanglimbasog nga masabtan sila sa lawom ug tinudanay nga paagi. Kay kon imong ipadayon ang maampingong pagbansay, ang tinuod nga espiritu sa kini nga dalan, magkahugpong sa imong kinabuhi. Musashi Poetic Cebuano Version. Sa kamatuoran sa kahanas sa pakigbisog, ang hunahuna kinahanglan magpabilin nga pareho sa tanang takna, sa kasayon sa adlaw-adlaw nga pagginhawa ug sa kusog sa ensayo. Ayaw tugote nga mag-usab ang imong espiritu bisan unsa pa ang kahimtang. Ang hunahunan nga kalmado sama sa tubig nga walay balod, mao'y tinuod nga hunahuna sa mandirigma. Kon ikaw maglakaw nga malinawon. Kon ikaw musugod sa pag-ensayo, maglihok gihapon nga malinawon. Kay ang kamatuoran sa kahanas dili makita sa pag-usab-usab sa dagway sa imong hunahuna, apan sa kahupayan nga walay kinutuban. Version. Ablihi ang hunahuna sa masalangit nga walay utlanan. Ayaw kinipugni sa hunahuna nga masinati, ug ayaw usab kinipugni sa pagbati nga masamok. Direktahi ang imong tanaw, dili pataka, dili sabod. Ipatindog ang imong espiritu, tuwid sama sa espada nga dili mabali.
Kon ang hunahuna bukas, makita nimo ang tanan, kon kinituwid, dili ka matintal sa kalibog. Sama sa tubig nga mosunod sa dalan sa kami nga ug sama sa hangin nga molihok sa daplin sa bukid, walay pagduha-duha, walay kalisang, walay sobra nga pagpaning kamot. Mao kini ang dalan sa mandirigma, ang pagatubang sa kalibutan nga bukas ang tan-aw ug tuwid ang espiritu, bisan asa, bisan unsang orasa. Tik Cebuano version, pagbaton og lawas ug hunahuna nga dili hugot, apan dili usab tapulan. Sama sa pising nga gyunat saktora dili mabuslot, dili maluya. Ang kusog nga sobra mosamok sa imong lihok, ang kaluya mopaluya sa imong kusog. Ang tinuod nga dalan sa espada mao ang pagpangita sa hustong timbang, sa lihok nga walay pagduha-duha ug sa hunahuna nga walay kabalaka. Sama sa tubig nga mosubay sa agos apan dili malunod, sama sa hangin nga mokupot ug dili makita. Kon mag-away ka nga hugot ang lawas, mamalaho tayo ng kusog apan dali ka kapoyon. Kon mag-away ka nga tapulan, imong huna-huna mo samok ug ang imong kamot dili na moigo. Sa taliwala rani ini makita ang kamatuoran, ang kalma nga kusog, ang hapsay nga gahom nga walay sukod. Gusto nimo ipalawom nako kini. Ibutang ang imong huna-huna sa tunga, dili sa wala, dili sa tuo, dili sa kahadlok, dili sa garbo. Sama sa bato nga ligon sa tunga sa suba, bisan unsa ang agos, dili kini malihok. Kon ang hunahuna naa sa sentro, dili ka mailad sa kasamok sa kalibutan. Dili ka mapalong sa kasuko, dili ka malunod sa kalipay, dili ka masamok sa kahadlok. Sa sentro, ang tanan klaro, ang tanan hapsay. Sama sa espada nga gihawiran nga ligon ug malumo, ang imong hunahuna dapat magpabilin nga dili mabira sa sobrang nga kusog ug dili usab mabiyaan sa kahuyang. Sa pagkasentro, makakita ka sa dalan sa away ug sa dalan sa kalinaw ug sa duha, dili ka masayop. Pahulay ang hunahuna nga walay pagduha-duha. Ayaw pugni ang hunahuna nga murag kusog nga tubig nga mulayat sa bato. Hapsaya kini, sama sa suba nga mulihok sa iyang kaugalingong agos. Ang tinuod nga kalmado dili katulogon, dili tapulan, dili sabod, kini mao ang malinaw nga kahayag sa hunahuna. Sama sa kalangitan nga walay panganod, bisan ang kusog sa hangin dili makasamok niini. Pag-ensayo sa espada nga malinaw ng hunahuna, kay kon ang imong sulod kasamok, dili makita ang tinuod nga dalan. Ang kusog ug lihok mo tumaw lamang kon ang espiritu malinawon, sama sa tubig nga walay balod apan lalom ang gahom. Tilawi pagayo ang kahapsay niini nga gutlo. Ayaw tugoti nga kini malapos, sama sa aso nga mawala sa hangin. Ang kahupayan, kon tinudanay, dili mahimong mahugno bisan pa sa usa ka iglap. Pagpuyo sa kahapsay sama sa tubig nga malinawon sa ilawom sa bulan, nga bisan ang gamayng bato nga mahulog dili makasamok sa kahilom sa lawom. Ang kalmado nga hunahuna mao ang tunob sa tinuod nga dalan. Kon malanay ang imong kahupayan, ang imong espada mo sayaw nga walay kapugngan. Sa matag pagginhawa, pag-ukba ang kahilom. Sa matag lihok, ipabilin ang lawom nga kahupayan. Kay kon ang imong espiritu magpabilin nga malinawon bisan sa kasamok, makakita ka sa tinuod nga dagan sa away ug sa kinabuhi.